Daan ko Gol! lagi. Bantog na ni mga Oh! tae. Asa ka? Ako dire. Ngati ko dire. Mau ka? Ngati ko Laro na. Bang ko dire. Gol! Oh, Kul! Natrending na itong video ko lo, Kul. Itong nalibang ta ba nga. Huwag ka mangilo. Tani, Kul. Kaya sug malingaw sa sila, Kul ba, Kul. Malingaw puta. Kaya nakapahalipay tanla. Sa pasad. Pasalamat sa tanla nga naasla. Kaya guwa tawa sa sila ba. Ulan tani, Kul. Part 2 lang. Asa man tong buhaton ron? Magbuhat og part 2. Pangitaan to nagpaagib. Sa nalag, yanan, makaagib ito. Aw. Way lima na. Gi, asan to mga gi? Dire lang ka kay ato ko sa ubos. Oh, gi, libang sa ka. Nasukoy tan-awon ani. Ganera ko si tinan-awon nila murag lami na masad gayo. Na diha lang ka. Sige, tanaw sa ko ng tiwas school. Lingaw sa ko na itong kahagi na. Iki. Kinabahala diha. Ari ko dire ha. Sige. Asa gadara pa ko ni sundang. O, dadan ako. Usam na kung ano naman ito di ay. Mamuto talaga yung kahoy lagi kay way kahoy mo lagi way sugnod. Alang nga kayo. Magkitkiton ito mong kahoy. Dadan na ito ko. Magparto na ta. Diha lang kay naro ko tanaw lagi. Adiyot rin ni. O, sige. Tanawa lang kahoy ito. Waputol Basig. ba naman? Nagtuo ka nga malibang na sad ko. Ay ni kung buhato na. Simuidon mo. Baho ikagnaw. Diha lang ka kanang istorya sa nimo diha lang ka. Tanang murag ganahan si kog tanaw ni da. Basta diha lang ka. Ako na bahala diha. Okay. Ako yun. Alang nga sige ikaw. Saan sa kita na ako ito niya? Itong ni Agi. Kung panairan. Nalibang ang buwang. Panairan sa kakong eh. Maniid ka. Ay, sa ka nagibuhat na yun, Dre? Oh, malibang. Saan sa gani? Oh, no! Lain lang. Ba't basta? Aray, Dre na ako si buhaton. Ano lang tayo doon? Palayo lang yun. Ano yung gibuhatan niya? Lidyuhan ka niya, saksi mo itong ni Agi, ha? Karon unsang saga ni yang gibuhat diri. Ako bad influence ni yang gibuhat man. Look at this dude. Wait till you see the. No. No. Marag bati ni. Bati ni palabihon. Nang apil ko. Uy. Unsam sa gibuhat mo ra kol? Tanaw ra kung ano eh. Kanang gusto ron ba trending nasa TikTok ron. Ya. Dugay na kuno sila nga walay uyab. Ako na sila katilaw na ana. Pero lain sa na kung gitan-aw. Ana-ana. Ano sagot? Do dire para makakita ka kung saan kung gitan-aw. Katong ni Agi nalibang ka. Karon ul-ul na pud. No kuno. Arebe? Sa dire? Awa. Anak ba? Itong kuan ba, itong maestro, maestra ba, itong nanood sila minteryo ba, Maestro ba? itong nag-anang ba? Maestro estudyante. Katong dito sa SM. Oh, isim. So, kinaminteryo. So, minteryo. Oh. Tanaw wara ko do. No.
Oh, kato lagi gaklase sila nga managkot lang kandila. Hawa. Oh, porteng dagkutal lagi oh. Itong gikigol no. Itong gikigol no. Itong gikigol no. Laina na kandiis. Ya, sa may plano to ni. Ana-ana ano? Laina na ana oy. Ya, daog ta na. Ato ta dito. Ang ato mga dito nga naa naman ta diri. Magjakol ta. Magjakol ta. Magjakol ta.